Ay, salamat. Natulog si ate. Vlog kong kiray ron. Nano kapaturog-tulog. Batan be, para makalikay ko sa trabaho nun. Wow. Tuloy ako si kiray be. Magdampa me. Kasi nagitan po ko niya. Ako, pinakaw diri ako dampa. What? Kasi ko drag dampa. Ako, pinakaw diri ako dampa. Si Drian man to, gadaglas ko bay. Timing, kiliyan ko. Ni kiray, bisin tuwagon ko ani ba? Drian, dampa ta? Daan lagi, tuwagon lagi kong kiray lagi. Isa mang kiray. Drian, nakay lastiko, dampa ta? Ah? Sige, dampa ta. Samoy! Sige, kiray. Dampa, man kaya na. Samita magdampa, kiray. Dili na siya ubos. Siguro ta. Oh. Ay, wala. Ano po? Yurot naman na ni Drian. Wala ba yakoy laing lastiko? Tapos tamang gudta ulo ilakay. Musugot, di ko ni mo tagaan. Wala ko'y lastiko. Tagaan na lang ka ni kiray, oy. Muilak ang deka. Tulo na ka po ako to ah. Ay, ampun, ako maning daog. Isumbong ka sa kong mama. Pila na lang ako ng lastiko ah. Oh, kiray, palabad ni kasi mong mama di ay. Ano si kiray, oy. Masag ako karitong kuwa ba? Matukan siyang mama. Sigara, ako may nakadaog.